The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. The Lord is not slack concerning his promise, as some count slackness, but is long-suffering toward us, not willing that any should perish, but that all should come to repentance. 2 Peter 3:9. Arise, shine, for your light has come, and the glory of the Lord is risen upon you. For behold, the darkness shall cover the earth, and deep darkness the people. But the Lord will arise over you, and his glory will be seen upon you. Isaiah 60:1-2. Therefore be patient, brethren, until the coming of the Lord. See how the farmer waits for the precious fruit of the earth, waiting patiently for it until it receives the early and latter rain. James 5:7. The earth will be filled with the knowledge of the glory of the Lord, as the waters cover the sea. Habakkuk chapter 2, verse 14. And they shall rebuild the old ruins, and they shall raise up the former desolations, and they shall repair the ruined cities, the desolations of many generations. For as the earth brings forth its bud, as the garden causes the things that are sown in it to spring forth, so the Lord God will cause righteousness and praise to spring forth before all the nations. Isaiah 61:4-11. All the ends of the world shall remember and turn to the Lord, and all the families of the nations shall worship before you. For the kingdom is the Lord's, and he rules over the nations. Psalm 22:27-28. This gospel of the kingdom will be preached in all the world as a witness to all the nations, and then the end will come. Matthew 24:14. Sa dili pa kita sugod sa atong pagpadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios ning adlaw, gikinahanglan ang atong paghimo ug pagsusi sa atong kaugalingon. So, in preparation therefore for our study of the Word of God, the next few moments will be devoted to silent prayer, the objective of which is to make sure that we are filled with the Holy Spirit as we approach the Word of God. So, gikinahanglan na itong hilom, mga pag-ampo, na kinibagahatag ka nato sa privacy of the priesthood, o ana kita kapilian. Kung gikinahanglan, nga kita mo gamit sa rebound technique sa 1 John 1:9, if possible or if necessary. O galang kanimo higalang wala pa kaluwasan, gikinahanglan nga ikaw magagamit niya ng imong free will, your volition, to make the most important decision that you can make throughout your entire life. The decision to believe on the Lord Jesus Christ as Lord and Savior. Busa sa hilom, magampo ta.
We thank you, Father, for your wonderful sense of humor. We thank you for your faithfulness. We thank you for your relaxed mental attitude toward us because of grace. For the fact that you love us on the basis of your character without compromising that character. For the fact that you have never compromised that character of yours, even once, in loving the maximum, the worst believer who ever lived, also the best. We thank you, Father, that grace found the way to accomplish all of these things. As we continue to study this great grace gift from Jesus Christ, nagampo kami ng Espiritu Santo lamdag ka namo, magatultol ka namo, nining among pagatunan nining adlaw. Salamat ni among Bible study through the YouTube under the Balbido Evangelistic Ministry. King tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo, among bugtong manluluwas. Amen. Well, maayong adlaw sa tanan natong mga higala o mga igsoon diyan ni Kristo. Once again, we are here and pinaagi lamang kini sa grasya sa Dios. Padayon kita sa atong pagtuon nining atong tun-anan, pagtulunan nga giuluhan o Christian integrity. Well, as we have said, Christian integrity ato naman ang define. Christian integrity is the strength of the advancing believer. Mao ni kaligunan sa usa ka magtutuo nga nagapadayon sa pagtubo diha sa pulong sa Dios. Integrity means wholeness of character, tibuok niya nga pamatasan, kinaiya, consistency of word and deed, uncompromising adherence to a code of values. Besides, Christian integrity comes from the living or from living by the Word of God. Kung ikaw nagagamit na pulong sa Diyos sa imong kinabuhing Kristohano, then you are going to reach that goal nga imong maangkon kining Christian integrity. Of course, kining maong doktrina padayag sa paagi sa Kristohanong pagkinabuhi as a dynamic unity. Ang matag mando diha nga gilati diha sa pulong sa Dios for the believer reveals an aspect of God's grace. But all His grace provisions nagafunction kini together as a single system of power and love. So, ang usa ka magtutuo who lives within God's system of power and love has anining maong Christian integrity. Or of course, kung maghisgot the mere word integrity, that's a firm adherence to a code of especially moral or artistic values. So, in short, gitawag na nilang incorruptibility. Besides, it is an unimpaired condition, soundness, kalunsay. Okay? Kini mo ang gitawag og quality or state of being complete or undivided. So, iyang pagkatibuok, completeness, pagkahingpit. Well, of course, ang mga synonym ni guys, good ni o character, decency, goodness, honesty, morality, probity, rectitude, righteousness, uprightness, virtue, o virtuousness. So these are things nga hisgot bahin ni ining integrity. Okay? And
of course, ato namang ingon kanimo nga reduced to essentials. Integrity is loyalty to truth. Ang imong liyaltad ngadto sa kamatuoran. So mo ni atong tumong ingon nga mga Kristohanon nga makabuot nato kini maong ang sa atong Kristohanong pagkinabuhi. Christian integrity, reaching or attaining that part of our Christian life which of course would be pleasing to God. Okay? Now, kagahapon naghisgot kita sa spiritual skills ng tulo kini. Inig-abot na nato niya ng spiritual adulthood. Okay? Ang hugna niya na sa atong pagtubo espirituhanon, spiritual adulthood. Kaya magsugod man niyo og spiritual childhood. And then, sunod ang spiritual adulthood. O niya, ay katulo na gyud mo ang ultimate nga ato nga tumong or goal, which is spiritual maturity. Okay? So, okay. Karong adlaw atong punting karon may tungod ni ining gitawag nato og edification complex of the soul. O sa Binisaya ato laning kanang gihubad og dakbalay sa atong kalag, edification complex of the soul. So actually lima ni ka mga ang or stages ang atong pagtukod niini. We have to, well, of course, sa imong pagpadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios, anam usab kini og unsa katukod. See? In other words, automatic na kini sa imong pagpadayon sa pagsibog sa unahan sa Kristohanong pagkinabuhi, then mo mahitabo kini maong pagtukod ni ining dakbalay sa atong kalag. Ang una yung ang niini sa atong pagtukod niini, o dili kita mo tukod. Ang Dios na ang Espiritu Santo mo ay magtukod niini samtang kita nagatubo. Of course, dili man ni ingon nato nga dili man kini mabuhat sa Espiritu Santo kung wala tayo pagtubo. Kasabot ka? So, automatic lang ni nga matukod sa diha nga kita nagpadayon. We are continually assimilating Bible doctrine o sa pagpakaon sa atong kalat. So, nagpadayon ta sa atong spiritual maturity, in other words. So, ang unang nga matukod mao ang gitawag og grace orientation. Ikaw na anad na, oriented ka na sa grasya. Mo na unang ang ikaduha mo na gitawag na nato mastery of the details of life. Ang buot pasabot nga ikaw na ang agalon sa mga detalyes kinabuhi, dili ikaw ang ulipon. So wa pa kay doktrina, wa pa ka magtubo espirituhanon, ikaw kanunay ang ulipon sa detalyes kinabuhi. Ang buot pasabot nga mura ka og naanad ka na nga murag ang priority na nimo mao mga detalyes kinabuhi. And you know what I mean? Details of life. Ang tanan nga nagapalibot ka nimo, mamutang kinig details of life kung wa kay doktrina. So, details. So, ikaw ulipon kaniyadto ni ining mga detalyes kinabuhi. Apan karon kay nagtubo ka naman diha sa pulong sa Dios, then as you go on with your spiritual momentum, makabot na mo ikaduhang nga mao nga ikaw maunay agalon. You are now the master of the details of life. Dili ka na ulipon, but pasabot kanang di nagug ka under, but pasabot nga dili naka kontrolahon sa mga details. Ikaw na magakontrol. See?
Ambot pasabot nga ikaw pahiluna. Kay kamao naman ka sa mga na nakay discernment, na nakay kanang pagka alinggat dayon. See, that's discernment. So you become the master of the details of life. Ikatulong nga ang mao na ni ang imong pagbato na sa pagka hayahay na ang imong pangunaw na. You have a relaxed mental attitude. Imong panig-iya kini. Relax, hayahay, hanoy, hapsay. Organized ang imong mental attitude. Okay? So, but pasabot nini, apel na nini, related to this, nga wa na kay gitiner diha nga mga sala sa una-una, sala sa dila, sala sa buhat. Kay mo nang hanoy hapsay ng imong pangunahuna. So, okay, mo na ikatulo. Ikaupat, mo na ni ang kategorya sa gugma. There are 3 categories of love. Unag yung nag-unag yun din mo ang category 1 love, which is love for God. Kaya ang imong gugma nga to sa Dios. Mao gini mag-una. Ikaduha, ang imong gugma sa unsa. Right kaning gugma nga right man, right woman. Sa imong tukma nga pares bas kinabuhi. Your right partner. The right woman in your life, or kung ikaw mao ang asawa, your right man in your life. Okay? So mo na category 2, love for right man, right woman. Ang ikatulo, mao ang unsa, impersonal love for all mankind. Wala kay pili. Okay? Wala kay pili sa imong higugmaon. Ang tanan imo nang higugmaon. That is impersonal love for all mankind. Giyan lang nag-impersonal kay ang pasabot nga impersonal love, ang laing nga niini is freedom from sin, personal sins. Wala kay kuptan diya si mong kalag ng mga sala sunahuna, sa dila, sala nga makita. Wala na. So mo nang ikatulo. Nakaron adto ta si kalimang ang which is now inomdom ka atong gilakbitan ni last week. Yesterday. Ang perfect happiness. Hingpit nga kalipay. Nga iyahan na sa Dios. Plus H. Okay? Iyahan ng kalipay sa Diyos o ikaw naga-ambit na. You are now sharing the happiness of God. Muna ikalimang ang. And by the way, kanina ikalimang ang, that's the penthouse. Now, unso na yung penthouse? Tapangko. Well, unso man po din tapangko? Mga karaan, mga daan naman yung mga sinultihan. Tapangko is the slanting roof for protection. Okay? Mao na tapangko. So mao na ang hingpit nga kalipay nga iya sa Dios. So nakita nimo kanang 5 ka ang. This is what we call the edification complex of the soul. Dakbalay nga ana sa atong kalag. Now, okay. Volition, by the way, gihapon mo ay unsa galamito niini. Dili kita gihapon cut-on o kanang masayod niini maong dakbalay sa tong kalag kung what ay pagtuon. See? If there is no spiritual momentum in our Christian life, this will never be a reality. Samtang gina. So, it's volition that is to be used. May atong galamiton in learning these things. Kasabot ka? Unsa man to pagkat-on ni ining mga butanga kung watay kainit, watay gana, watay gugma, watay kaikag, watay
panumbaling. Kung natay pagpanumbaling, natural, di itang makakat-on ni mga butanga. So, gikinahanglan nga kita kanang magapadayon nining atong spiritual momentum aron sa ingon niya na ato gyud nga kanang masinati kining kalipay nga giandam sa Dios alang kanato. Og diha sa abri ra gud ni imong Biblia diha sa Salmo 128 kapitulo 128 bersikulo 1. Psalm 128:1. Now, nag-una niya ng pulong, niya ng maong bersikulo. Mao ang pulong nga blessed or blessed. Now, kining blessed sa original nga Grigong pulong is Makarios. Makarios. So, Makarios means blessed. Blessed is everyone that feareth the Lord, that walketh in His ways. Na, blessed. Malipayon. Iyahan ang kalipay gikan sa Dios. Diha sa Salmo 146:5. Gahisgot ka na og happy. Nana. Happy is he that hath the God of Jacob for his help, whose hope is in the Lord his God. Now, happy. Mao po na ang pasabot ni Makarios, happy. Okay? Ang blessed, you are happy, of course. Now, okay, diha sa 2 Corinto 12:10. 2 Corinthians 12:10, naghisgot kini og, that is why, for Christ's sake, I delight in weakness. Kining weakness, this is the, what we call in English, providential preventive suffering. Providential preventive suffering. Weakness. And then, I delight in insults. Now, kining mga insults, din is binisaya, insulto, mga insulto, appeal ni sa people testing. Ay insultuhon kas mga tao. Well, ang mga tao may musuway nimo. Padayon pag kas pag buhat sa imong spiritual momentum. Nya gawa sana hardships. Kining hardships, thought testing. Ang imong pangunahuna testingan. Persecutions, system testing. Ang mga sistema ng kalibutan mo, suway kanimo. Difficulties, kining difficulties, mga disaster, mga katalagman na ni. Disaster testing. So, mariging on, that is why for Christ's sake, I delight on weakness, insults, hardships, persecutions, difficulties, for when I am weak, then I am strong. Namona. Now, hinundong ka ba sa mga people testing o thought testing, dugang pagyunin sa in English, slander. That's people testing. Pressures, thought testing. Persecutions, system testing. Kanang distresses, disaster testing. So, kini mga butanga nga itong ipangisugutan will be experienced nato atong sinati when we are already under kaning momentum testing. Kaya mo agi malagita, pagion man kita. Di man gyud mahas-has ba? Manay pasabot has-hasan gyud atong pagtuo, paglaom, pagsalig sa Dios. Unsa kalig-on. You see? Kaya di man nimo matistingan, dili man nimo sayran unsa kalig-on, unsa kabutang kun di nimo na testingan. Di ba? Nakasabot ka ba sa akong buot? Di pasabot? So mo na, kita mo agi
aron gyud manigiingon sa atong kanabang everyday sultihan nato. Suwayan god manigiingon. You see? Tanahon ta. So nakasabot ka ambot na kung ipasabot. Okay. So niadtong napulo ka mga kasulbaran sa suliran, 10 problem-solving devices nga gisangkap sa Dios kanato nga magtotoo. Ang ika-7 niya na, the 7th problem-solving device, gitawag na sa in English og sharing the happiness of God. Now, kini nagaambit na kita sa perfect happiness of God. Kining maong matang sa kalipay cannot be experienced pinagig pagbati. No, cannot be. Dili ni nato sinati pinagi sa atong emosyon nili. Kining maong matang sa kalipay atong gisgutan mao kini ang mental status, okay? Kahimtang sa pangunahuna sa usa ka mature believer nga naay Bible doctrine nga ginaling metabolized. Now, of course, ang Biblia, sayo na ta, anay daghan kayong mga bersikulo nga nagasulti, tugan ka nato nga taliwa sa mga katalagman sa kinabuhi, disasters and tragedies. Kining maong matang sa kalipay magpabilin gayon siya diha, dili na maapektahan, can still be enjoyed by the mature believer. Kita mo, di pa ka gusto na bisag taliwa sa mga daghang mga pagsulay, mga pagpiit, pagdaot, kanang mga disaster, tragedies nga moabot sa atong ginabi, di na mapiktahan, kanunay na kanang maumatang sa kalipay. Okay? Kaya man na sa Dios. Kasabot ka? This kind of happiness is God's perfect happiness. Kung ikaw may katakos ka naman, you now have the capacity to enjoy with that. Kaya na naman kay kanang pagtubo niya sa imong kalag. So, actually God, kining maong matang sa kalipay, the perfect happiness of God, may kalabutan kini sa tulo ka espirituhanong kahanas. It's related to the 3 spiritual skills. Ano ka? Spiritual self-esteem, spiritual autonomy, o spiritual maturity. Now, this undergoes the preventive providential suffering. Kining maong self-esteem, spiritual self-esteem. Now, okay. Ato rin kong lakbitan pag-usab ang mga 8 ka momentum testing. Aron di ka makalimot, ato ko nung tugbilo gamay, 8 kini ka mga momentum testing. Okay. Unsa may nag-una niya Ang nag-una yun ini momentum testing. Na akong giingon ni mo ni, nga moabot ning 8 ka mga momentum tests sa diha nga nakakabot, natahapit ninyo na to we almost reach spiritual maturity. Okay? Moagitan ini. Kay mo na testingan ta sa Dios. Abe, ato kunong testingan ning iya karong mga doktrinang na katunan. So ang nag-una gyud ini nga mo suway nato, mo test nato. Mao nga atong kinaiya makasasala. Old sin nature. Mao ni mulihok una. So, ang atong kinaiya makasasala niya naman sa atong sulod, okay? Di na gani na siya mo
mo kuhit diha kay na naman daan siya sa sulod. So moingon ang old signature kung makasulti pa, sige, buhat ta na. Wala, andar na. So mo na, tistingan kag muuyon magyud ka sa iyang pagtintal, iyang pagsuway. Okay? Tingali sa una pag yung kanang andar niya ng old signature, hagba ka na. You see? Mo nang tistingan ta, okay. Mo nang muuna, old signature. Sunod ang mga tao. Na mga higala ni mo tingali, may grabihan po mo sige man mo Bible. Wa man po mo mga kanang hudyaka, magkalipay sa tas gawas. You see? Tistingan niya po nga itong kalag, kung mo padayon bata, mo barog magyuta. So mo na, ang mga tao gamiton. Ikatulo, ang imong pangunahuna. Imong pangunahuna mo, kanang suway na po. Di na tinuod. Kasi, mo na, testingan gyapon kita. Ikaupat ang mga sistema ng kalibutan na. Kasi, ikalima, arrogance complex ang imong naabay kinaiya nimo pagka gusto kang kining kanang arrogance mo nagihon og arrogance complex kana ba murag testingan ning atong kinaiya nga murag mapahitas-on usahay murag moingon ta nga mas limbaw pa mangkuana niya so mo kana arrogance complex. Ang sunod, ikaunom, mao na ang hatred complex. Nga tistingan na punta nga, kadto siya, mao na gidaot ka, mao na ka na. Mao na nga mo, andar na po na yung pagdumot na po, pagkasuko, paglagot niya ng usa ka tao. See? So, pildi ka. Ang sunod karon, unsa? Mao na ning disaster. Katalagman na. Tingali, mawad ang trabaho sa kalit. Okay? Tingali, na ay kanang ingnon kas doktor nga, naamang kay cancer. Okay. So, disaster man na. So, mao na tistingan gyapon mo barog, magyug kag gyapon. So, I hope nasabtan mo niya. Okay. Unsa may ikawalo. Ang ikawalo mo ni kinagrabihan nga pag-suway ka na to. Pag-test sa atong baruganan nga mao ang unsa ka uswagan. Uswagon ka ba, you will be prospered. Mo nagingon og datuon ka mo kanang dahili ng labing daghang kwarta diha nimo. Nya mamilyonaryo ka tingali. All of this. Testing ni mo na kinagrabihang test na itong agian. Kaya daghan na itong mga Kristiyano na hagba nini. We failed. So mo na nga, karon makita ni mo unsa ka grabe. It's critical sa atong espirituanong pagkinabuhi. Dili ni ingon lagi. Kini nga itong pagtuon nini. So, mo ni ang 8 momentum testings. Now, ano mang naghisgot man tayo ni? Because they are requirements or prerequisites to experience niining perfect happiness sa Dios. Mo ni ang panginahanglan o mga requirements. Mo nang naghisgotan niini. See? Kaya kung di na maghisgot na yun, so may alamag na to. Naadi ay ni. Now, pananglitan, okay? Antong isingit na po ni may tungod sa pagkakontento. Contentment. Kining contentment, virtue kini. Bertod kini. Ug maangko na to kini, mapanag-iya na to kini, masinati na to kini sa panahon
nga kita nagapadayon sa atong spiritual momentum. Contentment in the midst of slanders done by people towards you. Okay? Tinood, ikaw nagatubo sa pulong sa Dios, paabuta lang yun na. Moabot yun imo mga paglutos, bisan mismo imo mga hinigugma mo. Unay nimo ba? So nalain namang kagsabaw, nalain namang imong mga baruganan, mga tinuhuan. You see? Apil na sa mga persecutions. Na, mubarog ka pa ba? Mao nagiingon nga, barugan na nagyod. You see? So, outside pressures of adversity, nang inahanglan kini og doktrina, pulong sa Dios to prevent it, to internalize nga mahimo kining stress. You see? Of course, speaking of stress, nainumdum ka pa ba sa prinsipyo nga atong giitunan? Stress is optional. Adversity is inevitable. Sabot pa sabot. Ang pagpiit, stress, okay? Mao ba na Bisayang stress? Ingnon na lang na to. Ang pagpiit, kapilian, okay? Apan ang katalagman, sigurado yung mo, dangat ka na to. Okay? It's inevitable. But stress is optional. So mo na, timan-an na to na nga, ang outside pressures of adversity nang inahanglan sa pulong sa Dios. Aron kini maun sa masumpo nga dili ni ma-internalize ingon nga stress. Now, kay dili man gyud ta magkakinabuhi sa spiritual life in stress, di man ina. Kung naantay stress, dili kita magkakinabuhi sa spirituanong panginabuhi. In fact, stress contradicts the plan of God. Baka, supak ang stress, supak ini sa plano sa Dios. Now, persecutions, kung iningon nimo di padugay, persecutions include unjust treatment. Unjust. Panalitan sa imong trabaho. Okay? You experience unjust treatment from your boss. Okay? So, usana ka kanang ihimplo sa mga paglutos, persecutions. Now, of course, why magtotoo ang exempted nga kanang moatubang o mga persecutions, mga paglutos? Ehemplo, na kay igsuon ni mong magtotoo, a fellow believer, nangawat, supposing he steals your wallet with money, what are you going to do? Sa may mong buhaton. Tungod kay siya supak man sa balaod, the loss of divine establishment, you have to report it to the police. Basta? Di mo na i-report. Although you don't have any anger towards him, huwag ka kasuko, huwag ka magbaton o kalagot. You are just relaxed because you are contented. You see? Kontento ka na kanang maong magtotoo who stole your money have violated the laws of volitional responsibility. Kasabot ka? A believer, kanang, okay, ang usa ka magtotoo, gitawag nato ni siya og professional. Once he is a stable believer, tungod sa metabolized Bible doctrine diya siyang kalag. See?
kunaan na siya mga ginaling, metabolize nga mga pulong sa Dios diya siyang kalag, ato na siyang matawag nga magtotoo nga professional. Kasabot ka? Now, by the way, ayon na nakalimti ka ng 2 Corinto 12:10 nga nindot kaya ng bersikuloha. When I am weak, then I am strong. Now, wa naman ta agad sa itong kaugalingon nga kanang tawhanong gahom. Wa. Kung dili kita nag-aagad lamang sa spiritual asset sa Dios, ang iyang mga divine provisions. Mauri atong isaligan. Si Ginoong Jesucristo mituman sa royal law. Unsa man ang royal law? Love your neighbor as yourself. Mauri royal law. Now, unsa man gyud, what was the maximum incident nga ang atong Ginoong Jesucristo migamit o iyang gi-apply sa royal law? What was the maximum incident that he used and applied the royal law? Well, tubag. Sa dihang siyagit siya, tuwaw na siya, cried out on the cross, "My God, forgive them for they do not know what they are doing." You see? Mao katong iyang gigamit ang royal law. Now, kita mga wagto, when we progress in our spiritual life, we do not have any scale to find out where we are now in our spiritual life status. Kay, by the way, ako na po ning ipahinomdom nimo kining prinsipyo The rate of learning must exceed the rate of forgetting. Ang kapaspason sa atong pagkat-on kinahanglan nga mulabaw kini sa kapaspason sa atong pagkalimot. Klaro? I repeat, the rate of learning must exceed the rate of forgetting. Si Pablo, sa iyang gipamuong, siya mingon, I learned to be content. Na. Kano sa man niya masinati ang pagkakontento? Sa diha nga nakatubo na siya ang iyang kalag. Maupo na natong mga Kristohanon. Kay patubuon lagi ta. Aron natong masinati kini. We can experience this. A believer has to gikinahanglan nga siya mupasar niining gitawag og providential preventive suffering to experience niining spiritual autonomy. When I am weak, then I am strong. Giingon ni Apostol Pablo. Tuguti ang pulong sa Dios nga mo tuyok-tuyok, magalibot-libot na diya sa imong panimuot. Allow Bible doctrine to circulate in your stream of consciousness. Palibot-libutan na. Amo man ay gi-expect sa Dios kanato sa dihang kita nagapadayon sa pagtubo diha sa kaybalo ug sa grasya atong Ginoong Jesucristo. Now, by the way, kining momentum testing, balik ra gud ta. The momentum testing, ana siya ay kanang ingon na to warm up exercise. Like for instance, distresses, persecutions, difficulties, insults. Wala ni ang pipila ka mga implo atong gihatag nimo. Kini mga warm-up exercises. Now, unsa may sekreto gyud nato? Unsa may sekreto ngatong gamiton niini? When I am weak, then am I strong. Mo ni sekreto.
Now, by the way, nga naman ang pag-antos, panalangin man. Why is suffering a blessing? Okay, tubag. Tungod kay, it is only during the stage of suffering that you can utilize nga imo magamit ang divine assets sa pulong sa Dios nga atong nakatunan. Gusto? And when you pass the testing with flying colors, what do you think will you experience? Sa may imong masinati, kung kita mo pasar ni ining pagsuway nga with flying colors. Tubag, musinati kita sa panalangin. Sabot? Spiritual momentum puts miracle kay kini iya malagining kanang kamatuoran sa Dios. Not only miracle, it puts muscle to our stage of spiritual adulthood. Samtang kita makapasar sa momentum test. Ug ikaw you maintain plus H dinhi ang kanang sulod nun nga kalipay kay iyaha man lagi ng maong kalipay sa Dios. Perfect happiness una. Now, spiritual autonomy, by the way, one of the 3 spiritual skills, spiritual autonomy is a continuation of plus H as a major problem-solving device. Ang spiritual autonomy. Now, ablihin ako na imong Biblia diya sa Hebrews 13:5. Hebrehanon, Kapitulo 13, versikulo 5. Kung basahon ni siya in English. Keep your lives free from the love of money and be content with what you have. Because God has said, never will I leave you, never will I forsake you. Kinigi quote na to na gikan sa Deuteronomio 31:6. The love of money is the root of all kinds of evil. Mao gyud na ang pasabot niya. The love of money, dili kay ang money is the root of all evil. That is a misquotation, misinterpretation. So, straighten out kanang imong pagsabot niya na. Dili ang kwarta maoy gamot sa tanang mga dautan, all kinds of evil. Dili ang imong gugma niya ng salapi. Nasabot ka? Now get this. Ang sapi, money was not designed for happiness. Gusto? Wa man na i-disenyo na mugnaan ng sapi nga mooy tinubdan sa kalipay, no. It was not designed for happiness. Contentment with what you have happiness in spiritual autonomy. Naon sa man ang katapusan nga phrase nining mong bersikulo. Paminaw, never will I leave you, never will I forsake you. Ang Diyos nagasaad this long before you were born. So, wa pang tanan. Didtos kaniyad tong wala pang tanan. In eternity past, before you were born, God promised that. Labaw na karon nga ikaw born again na nga magtotoo, anak naman ka sa Diyos, you still don't trust in God's promise? Grabe. Kung wa paghihapon ka kanang maumol dihang maong prinsipyo. Wa paghihapon ka mo salig, iya maning saad gyud sa Dios. God never fails in His promise. He never makes mistakes. He never fails to keep His promise. God keeps His promise. And He keeps His word.
Now, diyan sa Roma 14:22, palihog abrihin imong Biblia. Romans 14:22. Naghisgot ka na, the faith. Ang faith diha, Bible doctrine ang pasabot. The faith which you have it to yourself before God. Blessed is the man who does not condemn himself by what he approves. No, kini nagahisgot sa status quo sa magtotoo. This believer cannot be threatened by any criticism because he knows he is right in spiritual adulthood. You see? Kanang lig-on ng imong pagbarog. Di ka na matarog. You see? Kaya nga naman, di naman ka matarog. Tungod kay ni dut na yun diha sa imong galaman, sa imong kalag, ang pulong sa Dios. Na ikaw kumbinsido, nga dili ka na mapakyas, kaya ang Diyos may nagsaad niya na. God keeps His word. Now, ehemplo, do not join any group who sings because that's worldly. Is that correct? Gusto ba na? Do not join any group who sings nga mo kanta, mangantahay, kunuhay. Tungod kay ka na kalibutan nun. Mangutan ako niya magsakto ba na? Now, of course, you are guided by your conscience. Gusto? Unsa man yung conscience? Tanlag sa Bisaya. Mao ni ang norms and standards. Conscience must be filled with Bible doctrine to circulate in your stream of consciousness. Mao na ang atong tanlag. Kinahanglan kanang malukpan, saturated with Bible doctrine. So, mao na mo libot-libot, tuyok-tuyok na diya sa imong panimuot. Okay, 1 Peter 3:14. Sa isulti. 1 Peter 3:14 says, "But even if you should suffer for what is right, you are blessed. Do not fear what they fear. Do not be frightened or troubled." Now, ano yung mga punto nga itong gidadihan mo? Nga, pabilin diha sa imong paggunit sa pulong sa Dios, pagpadayon sa imong spiritual momentum, pagtubo, kay maura kini ang solusyon sa tanan nga mga suliran sa kinabuhi. Tanan. Okay? We have to share, kanang experience, to share the happiness of God. Mo man kanang problem-solving device number 9. See? Mo nang Romans 14:22, ingon ka na nga, "Hast thou faith? Have it to yourself. Blessed is the man who does not condemn himself by what he approves." Ang pasabot din approve, that means you already know your norms and standards. Ang imong tanlag. Gusto? So, happy is the believer who measures his norms and standards, conscience, based on God's norms and standards. Kining maong magtotoo, naan na diha sa kaniya ang spiritual autonomy. Naan na ang spiritual autonomy diha kaniya. Again, 1 Peter 3:14, "But even if you should suffer for what is right, you are blessed." Happy ka. Do not fear what they fear. Do not be frightened or troubled. Now, ato ning ipadayon ugma. Ayaw si piyat sa pagsunod niini, sa sumpay niini. Magampo ta. Amahan na mga Diyos, nagapasalamat kami kanimo sa imong paglamdag ka na mo, dugang kamatuuran, ning adlaw. Ini nga among gitun-an nga Christian integrity. Lamdagi pa kaming dugang o Diyos sa among
tuon pagtubo diya sa imong pulong. Kita na mo Dios unsa ka manungdanon kabililhon nini among gibuhat adlaw-adlaw. This is just to follow what you told us to do, O Lord, through your will, imong kabubuton. Kaya mao man kani ang imong gitagana lang kanamo, alang sa among kaayuhan, sa among espirituhanong pagkinabuhi. Salamat sa among Bible study, pinagi sa YouTube, o ubos kini sa Balbido Evangelistic Ministry. Panalangin kini o Diyos. Gamita kini alang sa kabulahanan o sa pagpakailap sa imong mga pulong, sa imong maayong balita sa kaluwasan ngadto sa nagakinahanglan niini. Salamat ning tanan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen.